Exodo 13. Ang Ginoo miingon kang Moises, ihalad kanako ang tanang kamagulangang anak nga lalaki sa mga Israelita ug ang tanang panganay sa kahayupan, kay akuha sila. Si Moises miingon sa katawhan, hinumdumi ninyo kining adlaw nga maoy inyong pagbiya sa Ehipto, diin kamo giulipon, kay gipagawas kamo sa Ginoo pinaagi sa iyang talagsaong gahom. Ayaw kamo pagkaon og pan nga may patubo, niining adlaw sa bulan Sabib, mubiya kamo sa Ehipto. Busa kun madala na kamo sa Ginoo ngadto sa yuta nga tabunok kaayo, nga gipuy-an sa mga Kanaanhon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Hibihanon, ug sa mga Jebusihanon, nga iyang gisaad sa inyong mga katigulangan nga ihatag kaninyo. Sa ulugan ninyo niining bulana kining musunod nga mga seremonyas. Sulod sa 7 ka adlaw pan nga walay patubo ang inyong kanon, ug sa ikapitong adlaw himua ang usa ka kaas sa ulugan alang sa Ginoo. Pan nga walay patubo ang kanon ninyo sulod sa 7 ka adlaw, ug kinahanglan nga wala gayoy patubo o pan nga may patubo bisan asa sa inyong dapit. Niadtong adlaw ipasabot ninyo sa inyong mga anak nga gihimo kining tanan aron paghandom sa Ginoo kaninyo sa pagbiya ninyo sa Ehipto. Kining maong seremonyas magsilbing usa ka timaan diha sa inyong kamot ug usa ka patik diha sa inyong agtang nga magpahinumdum kaninyo aron magpadayon kamo paghisgot sa balaod sa Ginoo, kay siya ang nagpagawas kaninyo sa Ehipto pinaagi sa iyang talagsaong gahom. Busa tumana kining seremonyas matag tuig sa gitakda nga panahon. Sa dihang dad-on na kamo sa Ginoo ngadto sa yuta sa mga Kanaanhon, sumala sa gisaad niya kaninyo o sa inyong katigulangan o inighatag niya niini kaninyo. Ihalad ninyo sa Ginoo ang tanang kamagulangan, ang matag panganay nga laki sa inyong mga kahayupan, iya sa Ginoo. Apan gikan kaniya lukata o nating karniro ang panganay sa inyong mga asno. Kung dili ninyo kinilukaton, balian ninyo ang liog niini. Lukatan ninyo ang inyong kamagulangang anak nga lalaki. Kung sa moabot nga panahon, mangutana ang inyong anak nga lalaki sa kahulugan niini. Tubaga siya, ang Ginoo nagpagawas kanamo sa Ehipto, diin kami giulipon. Giluwas kami niya, pinaagi sa iyang talagsaong gahom. Sa dihang nagmagahi ang hari sa Ehipto, ug nagdumili sa pagpalakaw kanamo, gipatay sa Ginoo ang tanang kamagulangang anak nga lalaki sa mga Ehiptohanon, ug ang tanang panganay nga lalaki sa mga kahayupan. Busa ihalad namo sa Ginoo ang tanang panganay nga laki, apan lukato namo ang among mga kamugulangang anak nga lalaki. Kining maong seremonyas mahimong usa ka tigpahinumdom sama sa usa ka timaan diha sa among mga kamot o usa ka patik diha sa among mga agtang, kay gipagawas man kami sa Ginoo gikan sa Ehipto pinaagi sa iyang talagsaong gahom. Sa dihang gipalakaw na sa hari sa Ehipto ang mga Israelita, wala sila dad-a sa Dios agi sa dalan sa yuta sa mga Filistihanon, bisan pag kini mao ang labing laktod. Miingon ang Dios, dili ko gusto nga mausab ang hunahuna sa mga Israelita inig kakita nila gubat, kay tingalig mo balik sila sa Ehipto. Busa gidala niya sila libot sa awaaw nga dapit paingon sa dagat nga pula.
armado ang mga Israelita nga migikan sa Ehipto. Gidala ni Moises ang mga bukog ni Jose, sumala sa gipapanumpa ni Jose sa mga Israelita nga buhaton gayud nila kay si Jose miingon, mutabang gayud kaninyo ang Dios, unya dad-an ninyo ang akong mga bukog. Mibiya sila sa Sukot ug nagkampo didto sa Etam, sa daplin sa Kamingawan. Sa adlaw nag-una kanila ang Ginoo pinaagi sa panganod nga daw haligi aron pagiya kanila sa agianan. Sa gabi nag-una siya pinaagi sa kalayo aron paghatag kanila og kahayag. Sa ingon makapanaw sila adlaw o gabi. Ang panganod kanunay diha sa ilang atubangan panahon sa adlaw ug ang kalayo panahon sa gabi.